Ning pandemya, daghan usab ang nahatag nga kaayuhan sa kadaghanan nga giisip sa uban nga dream come true. Ato kining sayran pinaagi sa report ni Femery Dumabo. The longest journey begins with a single step from you and me. Raise your flag. Gamit ang laya nga mga dahon ug sa mga dahon nga naalang silang umahan. Yano lang tan-awon apan nahimo kining usa ka bongga og manindot nga gown. Hinimo kini ni Jessie Gatuslao, 36 anyos, usa ka nurse. Ug iyang gipamodel ang iya raw usab nga igagaw nga si Antoinette nga may damgo usab nga mosalmo sa mga pageant. Laing igagaw usab ni Gatuslao nga hilig sa photography ang iyang gikuha isip photographer. Kini tanan nahatagan og katumanan ning quarantine. Ang purpose lang talaga namin is to make Antoinette dreams come true. Purpose, bakit gumawa kami ng dresses out of biofashion. So bonus na lang yung mga tao na napasaya namin. Pagpawa sa stress ang pagdisenyo ni Jessie sa gown nga maoy iyang lingaw human sa trabaho gikan sa pampublikong tambalanan. So hindi pwede makabili ng mga tela, mga gamit na pangkasuotan kung gagawa kami. So sabi namin, so why is it we will try a biofashion which is sustainable, readily available, and of course inexpensive. Susama usab ang gihimo sa manag-agaw nga taga Inabangas sa Bohol. Hilig na ni Raymark Memorasyon ang pagdisenyo ug pagpanahi og fashionable wear sukad pa sa iyang pagkabata. Migamit usab siya og mga dahon, mga recyclable nga butang sama sa tinabas gikan sa mga tela sa tinahi niyang mga stylish wear. O gani bisan na ang mga niugana nga hugaw sa baka. Siya raw usab ang nagmodel samtang iyang magigagaw ang nagpuli-puli sa pagkuha niya og hulagway. Gani doon si buhis-buhay nga pictorial pa nga gihimo ibabaw sa punuan sa lubi. Pa-overwhelm kayo ma'am sa mga message nila nang gipaabot nila sa ako maka-proud, maka-inspired ka og laing tao, especially this time na pandemic. Sila si Gatuslao og Memorasyon pipila lang sa mga Pinoy nga nangita og mga pamaagi aron mahatagan og katumanan ng ilang mga damgo ug makapalipay usab sa uban. Uban ni Cleofer Lumayag. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.